Nanapit ni deklamator na kutindam siya. Abas, tara imong Ay, order. nga di ay hay, salamat na abot na gitang gutom na kaayo ganiharan ni mga sa kadlaw na. Enjoy. Wait, pila ka bula-bula ni usado ha. Nakidanaan lagi ng isa. Sir, special ka na sir. Nang Hatot papa, lang tari ko. ko. Madura Hoy, ka what na ka? ko. Nga, sige lang. Samtaw niyo eh. Sab, pagka, lami. Sabi, kamit. Tapay, kalamansi nga brown nagkulor. Ang tagbo, arang-arang ba. Saya beli mas saya? Udah ni. Ha? Wala tara? Saya may beli mas. Unsa may gamit mantika ninyo ani kanal? Ambot na siya, pero itong naman kayo ito. Tanaw na ko.